Adi in my life asa sexy sa una karon tambok na og naa na sa isla Porto di video day. What's up mga katamsi? So nagsakay di ko ana og jeep kay padung ko dito sa Virama katong gusto na mga kanaan mga katamsi ba katong kuna mga fried chicken. Katong last time ba nga among giadtuan mga katamsi niya wala mi nakakaon dito kay tungod kay dagan kay naglinya og dagan kay nagpa-reserve. So dito ra mi nakakaon ato sa may labangon dito sa Shumayan. So karon ni sayod jud ko diri mga katamsi ni una ko diri og musunod na si Sir diri kay tuwa pa siya sa imol. So nag-order ko ana daan dira pero gisapot-sapot na ko mga katamsi kay wala pa jud si Sir niya bayaran bayadaan. Og timing kaayo nga wala jud ko kadala og kwarta mga katamsi kay nagdahom ko nga naguna na si Sir diri. Pero human ako order ana dira mga katamsi may gani kay wala pa na luto ang akong order. So timing pod nga niabot na pod si Sir. Sa wakas nakakaon na jud mi diri mga katamsi. Dugay na jud mi gusto mo kaon diri ni Sir pero dito pud gud ako ato sa isla. So mao to ni promise siya kung mari ko diri sa city so iya kong librihan diri nga pagkaon kay nakita jud ni namo sa may TikTok mga katamsi nga kuan sa food vlogger ba so na try guys try na to try na to thank you so short try na to ang price day anin mga katamsi ang kaning one piece chicken with only rice is 99 kung one rice is 85 ra kung naapod sila pork chop so kung only rice ang imong gusto is 75 kung one rice is 65 din naapod sila dynamite is tag 5 pesos so ato nang i-rate mga katamsi na sila 5 ka sauce pero ang amura na kuha na nga sauce is patis with suka o mayonnaise ra so wala mi nakakuha og laing mga sauce then ato nang i-rate ang ilang chicken yes dako ilang chicken mga katamsi crispy juicy pero naay kaapan kay pagtilaw namo sa chicken mga katamsi mura jud wa siya timpla tabang kaayo so mao ni ato ang i-review ha tabang kaayo yang chicken honest review lang ta diri ha tabang jud yang chicken mga katamsi nakaingon gud mi ni Sir nga may pa dito na lang minangaon sa katong tag 30 nga manok lami pa naa pa siya timpla kani tabang jud siya as in ang iyang sauce ang iyaha pa yung sauce na katong mayonnaise is tabang pod ang suka tabang basta mga katamsi wala mi kasabot sa amuhang gibati dira nga wa mi ganahi so mao bitaw nga ako ana lang nagikuan human ang ako ang video dira kay mura na ko gisapot kay gutom baya kaayo ha pangaran ako mura ang ako gugiuna og kaon dira is ang panit kay crispy siya pero pagkuan ako sa unod mga katamsi tabang jud siya as in nakaingon mi nga dili jud siya worth it mao na siguro ambot lang ay ang sa food vlogger magud nga lami kuno kaayo ambot lang galimian sila pero wala man siya timpla so, o ang ilang ambience dira mga katamsi is alimuot jud siya kaayo mga katamsi nagtuto ng among singot dira ni Sir grabe jud kalimuot naa sila mga electric fan pero dili mo tuyok nagsteady ra siya mga katamsi kay naguba o giagwanta na lang namo dira mga kainit mga katamsi so mao na tong akong review mga katamsi ha never again gyud diri na lang ko to mga katamsi oy bye